Morning akong anak guys, ni sugat gid guys. Ako siyang pasalubungan og apple, dry apple dako. Bahin mong presyo sa niya. Oh. Dala guys. Dako kay ni guys, oh. Putin dako agad apple. Wow, thank you. Laka nakuha ni. Oh. Tanaw. Dada na. Tada. Dada ang mga muni siya mo guys sa mga pasalubong guys. Pasalubong ng bayan. Dala guys. Agoy.